Pag-instalar og solar panel mao gipanglantawan nga long-term solution sa problema sa supply sa kuryente sa probinsya sa Siquijor. Niadtong Biyernes, gibisita ni Department of Energy Secretary Sharon Garin ang probinsya ug dinhi nagkauyon ang DOE ug ang Siquijor Provincial Government sa pag-instalar og mga solar panels nga gitan-aw nga long-term solusyon sa problema sa kuryente. Sa tigom nga gipahigayon kauban ang opisyal sa National Transmission Corporation, National Power Corporation, Siquijor Island Power Corporation ug Province of Siquijor Electric Cooperative na sayran nga taas ang konsumo sa kuryente sa probinsya. Gikalipay sa probinsya ang planong pagbutang og solar panels tungod kay dili igo ang supply sa kuryente, ilabi na sa nagpadayon nga maintenance sa mga makina sa SIPCOR nga maoy tig supply sa kuryente sa isla. Atong petrolyo will be will cost save. Number one, will save energy. Audit sila diri on how we are using our energy, our consumption as well. Secondly, we wants capital to have green energy source.